Declaration of Unity batok sa novel coronavirus gihimo sa Lalawigan sa Sugbo. Uban ang mga mayor, DOH, PNP ug ubang mga nagpakabana sa hulga sa naasoyng balatian. Atol kini sa tigom nga gipatawag sa gobernador diha sa Kapitolyo kay gihulagway nga usa ka dakong krisis ang giatubang karon sa katilingban. Ana ang report. A declaration of unity for the good of Cebu. There's no other option. We have to win. Alang sa gobernador, way laing kapilian kundi ang pagdaog batok sa gikadlukan nga nCoV. Sa tigom nga gitambungan sa tanang mga mayor ug mga municipal health frontliners kauban ang PNP ug DOH, silang tanan may suporta sa executive order ni Governor Garcia mahitungod sa protocol sa nCoV virus. Apil nini ang isyu sa home quarantine diin ang mga LGU maigitahasan sa pagsiguro nga matarong og handle ang sitwasyon. Dili lang kutob sa monitoring kun dili pabantayan gyud sa kapolisan ang mga home quarantine. Ni pagawas usab og bag-ong memorandum order ang gobernador nga kinahanglan ang mga lungsod moumol og surveillance monitoring unit. Samtang gihangop sa mga mayor pinaagi sa liga ang EO ug ila usab kining gipatuman sa ilang mga lungsod. The mayor shall direct the barangay captain where the residence is located to immediately secure the same by assigning barangay tanods to the area. I encourage all our mayors who are present here that under our league that we fully support the executive order of the governor and localize as well her EO by adopting our respective EOs. Apil sa memorandum ang pagsilot sa mga tao nga mopakatap og fake news kalabot sa nCoV. Sama sa naitabo sa dakbayan sa Talisay. Samtang hatagan sa gobernador og tagtunga sa milyon ka pesos ang tanang mga lungsod nga magamit sa pagpalit og mga protective equipment. Sa pikas bahin, nagpasalamat ang DOH sa gobernador sa pag-initiate nini nga Lakang Batok sa nCoV nga mausay gamiton nga sumbanan sa mga lakang nga himuon sa uban pang mga LGU. This may evolve into one model that what we have done for this response in the province, in the entire island of Cebu. Kauban si Godfrey Relien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.